Solidarity Rally batok korupsyon ang ipihigayon sa nagkadaiyang sectoral groups sa Plaza Independencia karong Domingo, September 21. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Dili mo minos sa 30 ka sectoral groups ang makiusa alang sa Solidarity Rally aron ipadayag ang ilang kasagmuyo pinagi sa lihok protesta batok sa naghitak nga korupsyon sa nasod, ilabi na ang adunay kalambigitan sa flood control projects. Apil sa mosalmot gikan sa sektor sa mga manindahay, mag-uuma, driver, mga estudyante ug uban pa. Atol sa pag-atubang nila sa media, gipirmahan nila ang ilang commitment sa hiniusang panawagan pagpakigbatok sa korupsyon sa nasod, diin gipanawagan nila ang pagpapanubag sa mga nalambigit niini. Our vision is to reclaim government for the nation, demand accountability from those who betray us. Giklaro sa lead convener, Juninho Padilla, nga welcome ang tanan nga mosalmot sa lihok protesta, apan way mga politiko nga tugutan nga makaistorya. Kita lang ang mga representante sa nagkadiyang mga sektoral, pero walay politiko nga pasak-on sa stage o walay politiko nga i-acknowledge nga naabot sila. Pwede sila moabot ya isip Pilipino. Gibana-bana nga 5,000 ka mga tao ang mosalmot sa rally sa hapon sa Setyembre 21. Gipasalig nila nga himuon ang lihok protesta sa malinawon nga pamaagi nga mausay gihanig nila sa pagkuha og permit sa kabulisan. Ang goal, number one, mahibaw-an sa katawhan kung ano nagka, why are we poor? Unsay ugat aning po pagka pagka ingon ta nga pagkahos, pagkakabos sa kalibutan, sa Pilipinas. Afterwards, unsa may root niyan eh. And we suggest a mass action, and this is a call to action for the President to resign. Samtang andam na ang Cebu City Police sa mga ipahigayon nga mass action sa Setyembre 21. Gawa sa rally sa Plaza Independencia, aduna usay lahi nga grupo nga mulusad usab og protesta batok sa korupsyon sa may Fuente Osmeña. Conduct na ta og kanang coordinating a meeting with the other mga government agencies and stakeholders nga involved sa ato ang kanang gi gi-expect nga rally karong Sunday. At Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak!